Uy, tiya! Uy, day! Gwapa naman. Gwapa yun ni mo. Uy! Kumusta na mga tiya? Kumusta? Uy, okay na day. Uy, gwapa man yapon. Yasa man si tiya Ugnol. Aw, si Tia Oknol ni mo? Ay, wala. Uy, na-high blood, na-paralyze. Uy, kaluoy ni tiya, oy. Nya, kumusta man siya? Ay, napa dito sa hospital day kay wala magagawas kay wala magkabayad. Kaya nahurot mo niyang kwarta si panglaki. Wala no, kaluoy ni tiya Ugnol, no? Ilain ba yato tiya abang? Ano nagkikita mga sakua? Kanang nakoy kauban ba? Hay, good ba? Asus na lagi. Jamaica! Yes, manang, wait sa. Hoy, Jamaica! Naunsa man ka dito? Nag-il-il na pod ka. Eh, kaluod ni mo manang, oy, ning ato ko dito ba? Nangita ko sa nila, siksi-siksi, kay mag-tiktok unta ko. Aw, tarong-tarong nga lang na ha kay mabayran na pod ka. Dali sa di driver. Unsa man manang? Day, mo ni oh, Jamaica. Wala ka tiya. Unsa ko mana? Day, buhian ni siya Day kay ang papa mo guna ni Day kay nadakpan kay drug lord. O diya ka tiya. Kadlok ba na, oy? Nadakpan naman, wala naman layo naman kay na. Nga madungag-dungag na po na siya sa pakanuno na mo, tiya. Asus Day, gahinin lang ko nagbahaw Day. Uy, mukhaon man gyud nagsaging. Uy, manang, makakabuhi, mga saging manang, oy. O tanawa, uwi kayo. Mo na ipabuhi ni mo sa kuha. Asus ay kabuhi diha. Dili kasi mong ikagaw ka. Dito, adula dito. Uy, tiya, mas sexy pa man ni sa kuha, tiya. Uy, masing maalasan ko ani tiya, ha? Ayaw rago nagsabay-sabayag mula agad kay para di ka mailugan. Oh, ibilin ra gyud ako ni si balay. Kulungon ko ni dito kanay bay bakante kulungan sa baboy dito. Ikaw na bahala na Day ha kay mo basketball ba ko oh? Jersey, ha? Asa ka Day? Ano diri may gibilin ni bikatlaan ni. Uy, tara na, let's go sa balay. Ayo. Ayo. Ay, naana po ning kolektor diri, oh. Murag ikalimang balik na niya ba? Huwag yung hikapoy. Mata, mabugod sokol, ano niya, kay dako, mabugayo. Gamay pa lang ni, dumugon ko ni. Sa man ni utang diri di mo bayad? Wala tao! Sa man di ka multo? Sa man di kang bayad kay sabutan diri sa barangay. Hey, barangay, napuno ng listahan sa barangay na ako dito. Ah, sige, magawas ako. Hi, sir. Sa man ka kapoy nagabalik diri di kang bayad? Sama mo ko bayad nga mo ko kwarta. Nya wa kay kwarta pa barangay ta ka. Ay, ayaw po, kaya napuno na tong listahan ni Kapitana dito. Aw bayad jud ka karon. Saan ko manino? Tiya, gigutom na ko, tiya. Naa po ni bigatla, magsurang-surang, imbis dako kaya problema. Tiya, Jollibee, tiya, be, gigutom ko. Boss, kinsa man na? Lami ako la tao, ano, kitawag kong boss. Ako ang pagkumangkon, nga naman. Uy, ma'am, naam lagi pag umangkon di nga di kang bayad. Saan mo po bayad nga, wama po kwarta. Wama po pulos dire, pakanaunon ra na dire. Ako ra bala sa utang dam. Gigutom mo kanimo pag umangkon. Pasabay lang sa kuha. Itaw, no, murag mapuslan po dahil ni. Ah, sige bosseng, dalhan na lang ni. Basta quits na ta, ha? Oh, basta, wala ko yung utang sa imo, zero balance na. Uy, kuya, Jollibee ra ako, ha? Ay, problema na. Baski pag ako imong kaunon. Ganahan ko, ana, iya. Ay! Ay, kaya hay. Nakabayad pa ko sa kong utang, wala pa ko yung bakananon. Ah!